Okay, salamat ni Father Darwin sa iyang negative stand. Karon mga pangutana sud sa 10 minutos. Okay. 15 minutes. Gikan sa Sabarista Brother Jimmy Ranises. Okay, start now. Ang akong pangutana kining libro. Page 33 akong basa. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katalimban sa binunyagan nga tanan nga mila sa Santo Papa sa Roma nga Ilis ni Jesu Kristo. Ang akong pangutana mo ni. Kinsa naghatag authority ani nga inyong paok moy Ilis ni Kristo? Ang Dios ug kamura, tubag. Ang Diyos mismo, Galacia 4:14, ningon si San Pablo, kunin nyo akong dawaton, samara ang anghel sa Ginoo inyong gidawat, o labaw sa tanan, samara na inyong gidawat ang atong Ginoong Jesucristo. Sa pagdawat ninyo kanako, Galacia 4:14, samara nga gidawat ninyo si Kristo. Ang imong ikutlo, doktrina, doktrina Kristiyana, narodya ang mga Santo Papa, Ilis ni Kristo. Ay mabasa nga Ilis Demonyo. Sa Iglesia, sa Galacia 4:14. Nga matod pa nimo mauna, no? Nga ba'y mabasa niya? Nga Ilis ni Kristo, ang inyong Santo Papa, anang teksto nga imong gitubag sa akong pangutana? Okay. Naboy mabasa nga ilis si ang mga Santo Papa ni Jesucristo ni Anas Mateo 16:18. Pedro, ang imong idili din sa yuta. Ano sa? Wait, 1 minute. No? Relax lang. Oh. May nang natagsar ang microphone. Tukod po, 1 minute. No? Mateo 16:19, ang imong idili din ni Pedro, idili ko usap sa langit. Ang imong itugot din ni Pedro, itugot ko usap dinhi sa langit. O sa Exodus City 1, naingon ang atong Ginoo, kaya ikaw Moses, mahimo kang Ginoo alang ni Faraon. Nahimo din ang yawa ang si Moses, no? Nahimo siyang representative or iles sa Diyos. Kataas, matubag ito mo, Exodo, Mateo. Ang akong pangutana mo ni, ang Galacia 4:14, wa ko mangutana ng Mateo o Exodo. Ang akong pangutana mo ni, kanang Galacia 4:14, nabay mabasa na kanang inyong Santo Papa sa Roma, ilis ni Heso Kristo, otor gagikan sa Diyos. Mabasa? Wa, ito ba? Okay, kaya pangutana no, wajud siya mag-focus sa tima. Ang tima na to, oh, kaya pamatudan yan tanang mga kaparian, iyas, demonyo, wa sa kamatuon. No? Ang iyang pangutana noon, wajud siya mo face to face na ko, no? Ayaw si Dagan, face to face ako, wa. No? Yang iyong pangutana, Galacia 4:14, si San Pedro, si San Pablo na niingon, nga kung mudawat kamo kanako samara nga si Kristo imong gidawat mo, nang hiningan ang ilis ni Kristo, representative of Christ. Sama pa ng litan, ikaw head ka sa imong organization, siya mo representative din mo, siya mo wapay, 1 minute na 40 seconds pa pag timer go dire, ikay pulay dire sa timer, no? Ay timer ko 46 seconds pa, no? So muna mga kaisunan ko, ang meaning ng ilis sa Diyos, representative, ambassador of Christ. 2 Corinthians 5:20, we are the ambassadors of Christ. Kami ang representante ni Kristo. Sa ito pa, huwag ito yung mabasa ka 4:16. No, huwag ito yung mabasa. No, ano, laing pangutana. Ang Mateo nga imong ikutlo. Ang Mateo nga imong ikutlo, naagi mabasa dito na ang inyong pope maoy ilis na si Kristo. Tubag. Naawala. Okay, tubag na ang pangutana, no? Dili litra po litra, pero masabot. Matod pa sa atong tema karon,
iya ning giusap, no? Ya, matul pa niya, dili sumalas Biblia, sumala sa masabot, no? Lisod bang imubasa ka niya, di ka magsabot-sabot. Imong giusap nga sumala sa masabot, hindi masabot na nga representative ang Santo Papa ni Kristo dinis kalibutan. Nga no, nagkadawat siya gyawi sa langit o sa yuta. Taas bang pangutubag na nauta ang yung tubag langit o yuta, no? Karon ang dos, tres, ka dos, tres o kwatro, mara yung pangutana. Kining sulat ni Pablo nga naitawang yawan ko na mangingilad nga nagtangkon na siya Diyos. Sayop ni gisulat ni Pablo o namakak siya to ba? Sakto kayo ang gisuwat ni San Pablo nga dunay mga tao mo angkon nga sila Diyos. O ang inyong mga leader, giangkon ni San ni Helen G. White nga nagpaka-Diyos. Di modo, ikay na igo si mong kagalingong teksto. Karon, follow up nga mapangutana. Kining mabasa sa Katolik Nasyonal, niatong Hulyo 13, 1885, i-research niya na kining inyong pop ni Angkon o Diyos bakat ni o tinuha niya sa ako dokumento makisunan gito na nato ningon din si Father Carte ningon si Father Carte, I haven't been able to find anything about Catholic National. Kaya gigutlo. There is, however, a Catholic publication which have the names National Catholic Register. Dili na atong libro. Libro na sa mga anti-Catholic. Danawa, the code is said to have appeared from the English Protestant publication, not a Catholic one. Well, look at 1 minute, no? So, claro, this quotation is misquoted. Kanang ibasa nimo, imo gi nabasa ang tinod nga libro ana. Di ako imangutana nimo. Imo ana imo man nada ang tinod nga libro. Abebe. Salamat. Gidaban ako, wa na ko dad-a pero ang tibuok nga statement sa Santo Papa ni anako, no? The whole jod iya kay usara ka linya, gida, no? Kina ko tibuok jod, no? Muna, mga, wapak kumuman. Pahuman na itong goy. Oh, 1 minute na. Kanawa mga kaigsunan. Ningon ang Santo Papa mga kaigsunan. Niyaw, dapo. Mga ilang kutloon. Mga yung original na statement sa Santo Papa. Ngawa nila, kumplituwa. Ningon din ni Pope Pius X. This is what he actually did say. The Pope represents Jesus Christ himself and therefore a loving father. What mingon dire Ginoo? Ginoo o consider himself as God. Wala. Ay pagutana. Pagsulti ni Pope, the Pope and God are the same. So he has full power in heaven and earth. Ang akong pagutana. Bakat ni iyang isulti? O tinuod. Okay. Ang misquotation nga po, no? Niyaan ini sa www.biblelight.net. Ningon din si Manayang Gikutlo. Ningon din si Pope Pius V. But since we hold upon this earth the place of God Almighty, who will have all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Waming on the name, same as God. Misquotation gapon. Kung ano pagdalagis ni Bob? Ining libro Alfonso's De Liberitatis and Utis of the Press, page 34. Si Pope Leo XIII siyang sulat nga ang obispo nag-ingon, atong gikuptan ang lugar sa Dios nga makagawang rin ni Satanan. Bakak ni o tinuman? Okay. Bakak ba ni? Ang iyang mga quotation tanan puro bakak. So, nanay ko dokumento, no? Kanang, matod, ato man ning ikutlo, da? We hold. Related na siya, ang ikutlo ni mo, kung naminaw lang ka kanina, muna ang sulti ni Pius V. Ningon siya, oh. We hold. Moni, synonymous nga sila, Brad. Kung naminaw ka. We hold upon this earth the place of God Almighty. No? Kaya naman, unsa imong idilit ni Pedro, idilit ko sa langit. Ang imong itugot ni Pedro, itugot ko sa langit. Nabanas Biblia, naakaayo. Mateo, Kapitulo 16, Versikulo 18.
Wa ko pangutan ng batiyo ni Sir Dicioso. Kining libro higala. The First Catechism, page 112. Pamino! Akong basawan, Pamino. Akong pangutan mo ni. We must obey to the Pope as to Jesus Christ himself. Bakak ni o tinutupan. Salamat kaya itong basahog. It cuts up itong basahog usap. Bakak ba ni atong paminawan? We must obey to the Pope as Jesus Christ himself. Kung mo-obey ta sa ito papa, sama rin ni obey ta ni Kristo. Naba na sa Biblia? Naa, Lucas 6:16, ang namati ninyo, namati nako. Ang wa namati ninyo, na wa mamati nako. Agog nagsalikway kaninyo, nagsalikway sa atong Ginoo, o nagsalikway sa nagsugo kanako. Kung hindi na nimo uyunan, di mundo, dili deyo ka, iyas sa Ginoo. Ang Lucas 21:8 nganay nagpa-Kristo inyong pop ni angkon akos Kristo. Si Kristo naglingon akong basahon. Ang Lucas 21:8 mo ni akong basahon eh. Nagkanayon. Si Jesus mingon pagbantay kamo ayaw kamo palimbong. Kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga magtingon ako mang Kristo. Karon, ang inyong pop nagangkon ako si Kristo. Si Kristo nagingon nga pagbantay mo kay naay mga pakakon. Ang akong pangutana, bakit nay misulti ni Kristo og Tinuod tuba? Tinuod kayo ang gisulti sa tong Ginoo. Ug ang naigo na nga mo si Ellen G. White, matod pa dinhi. Daghan kay mga bakakon nga manalagna. Nga manumha sa katapusang panahon. Hinoon, lakip na niini si Ellen G. White. Kining 2 Kronikas 3:9. Ni ay mga pare din hinga laing kanasuran nga gitawag Dios nga mini. Na karon, kining parian na madinhi wa man sa laray ni Israel. Ang akong pangutana, tinuod niyo patak. Kining giswat din ay pare nga mini nga napa Dios. So kanang mga pare nga mini igagaw na ni Ellen G. White. Hinoon, lakip na hinoon ni ini si Ellen G. White. Kailang gangkon nga mini lagi? Sila TKR. Mora, Brad! Huwag umaman, no? Huwag umaman, no? Buna nga, kanang 2 Kronikas, wa pa may katoliko, anak. Ang simbang katoliko na himugso na panahon sa Pentecostes. So, out of context ang iyang 2 Kronikas. Gano man, pagano man na, kita kay mga Kristiyano naman. So, ang iyang ikot o makiksunan, dili mahaong na to. Iya-iya na yung pagsabot, way labot ang istasyon sa Ginoo. Kining 2 Kronikas 11:14 nga kining pare ba nga hinimog tawo nga way otor gikan sa Dios nagalagad og demonyo o nagalag og demonyo tanang iyong pare ba maobispo gikan na authority sa Dios o kamura. Salamat kay pinangga kay Suon, no? Gikan kayo sa Ginoo. Magani si mong ipanggutlo, ilis ni Kristo, no? Padyo ninyo, ilis sa demonyo, no? So, ang iyang, nagtuo siya, ang iyang mga dokumento, mudapi kitaw niya, no? Pero wajid mudapi. Ang 2 Kronikas, mapagumuman, no? Ayaw, Brad, no? Muna nga sa 2 Kronikas, Old Testament na. Kanus aman ang mga Kristiyano na himugso panahon sa 1st century. Ang iyang gikutlo, Old Testament. So, out of context, no? Muna nga, klaro man kay dinhi sa dagway, sa dakong kaaway, no? Nga ang mini lagi, matod pa ng 2 Kronikas, mahaum-haum gamay si Ellen G. White. Kinama sa inyong basahon, di man ako'y nagingon, ani, balik ko na po na ako, ha? No? Papamuhan, no? Naghain ang mga mini ng mga nalalag na manunghas katapusang kalibutan, katapusang mga adlaw, o hinuon, lakip na niini si Ellen G. White. Dini butang-butang ako, di po na chismes, tibok libro. Kiling Mateo 26:59 nga ang mga pare mo'y nagmando ang ipapatay ni Kristo, pagkak ni dilit to ba? Okay, mga pare na nga mga Hudeo di Kristiyano, no? Kining ato ang mga pare naman ni nga Kristiyano. Basahan ta mo sa Galas, sa Pinadayag 1:6.
nga gipili kita nga mahimong pari aron makalagad sa Dios og sa iyang katawan. Ni angkon si San Juan nga mismo siya pari. Pinilikado ni sila kay way pare. Bonus pinadayag. Opo lagi mo ba no? Pinadayag uno size nga gingharian di sa Ginoo adunay kaparian. Ya sila kay wa may pare. Delikado ni. Kanang iyang teksto nga ikutlo, ripirado na sa pare sa mga Hodeo. Dili ripirado na itong mga Kristiyano. Manong pagtuog history, Brad? Kining Dos Kronikas 11, versikulo 25, nga si Pablo gibato sa Romano Katoliko. Gibato o gilatigo. Oh, tinuon ni o baka 2 Corinto 11:25. So, iya din giangkon nga diha ng Katoliko dai ni, no? Diha na din Katoliko kun mauni, no? Kinsa man ning mga paria, mga Hodeo gihapon, no? Judaism gapon kay nasuko lagi sila, brad. Ayos sa lagi, no? Ang resibor po ning manuka, ay, no? Mang labok dayon, no? Ako, kalmara yung kay ko dun, no? Mo naman yung kiksunan ko, wa kapulpog ang akong pinangga ng eksunan. Napulpog sila, nili sa ako ah, kundili sa kaugalingong statement sa ilang matun pa nila sa dagway, dakong kaaway, mini. Hinoon, apil na si Ellen G. White sa mga mini nga propeta. Matun panimos mga Hodeo.